Sama na po sir guys. Kabibo. Oo. Hindi ka na ko og Robinsons kay hindi ko Arios. Cheers. Mo to guys, sumpay ni siya guys atong akong kuan. Akong video nga nakalimot ko nga Saturday man dai karon guys. Mag-withdraw unta ko dito sa BPI. Nya sarado man di ay ang BPI kay Saturday. So kadali lang guys. Musibog sa ko kay closer kay ko. Yeah, so mo to ni ani na lang ko Robinsons guys. Nag-withdraw na lang ko diri sa may ATM. So mo lagi to ang akong limit nga withdrawon in a day sa may BPI only 60K. So nag-withdraw na lang kung 60K imbes 100K akong withdrawon sa bank. Tomorrow na po mag-withdraw na po lain kay kuan man need na ko 100K ma na po ko guys mag-withdraw para pang buy na mo og motorcycle. So karon guys maadto ko og somewhere sa palengke ba this sama ba kay mapalit po og soft drinks guys para sa akong kuan sa karinderya sa akong ate may karinderya akong ate guys. So mobile ko og kuan soft drinks. So OMG why there are lots of people like this. Yan ang inaniman sila guys. Grabe sila kapaspas perminti, murag mailugan og dalan, yung mga aksidente simba ko lang, damay ang tanan. Nakaisa o. Tira ba kabalo mang signal, my God. Suko na ko, Charis! Napaisa. Nakalag tabok. OMG. OMG. So ito guys manisumpay. So mo lagi to. Oh, napaisa oh. Ito nga. Nag-withdraw na lang ko sa ATM. Then balik na lang po gugma po. Okay. Nasyungi-syungi man inyong kuan ante nga. Kuan man daeron. Saturday. Nakahibalo sa adlaw. Cherries! So, going to Kuanta guys. Going to Palengke. Para mag-buy na bubog soft drinks. So guys. Init na. Yan. It's 11:15 pa lang. Hapon sigirag ulan karon na po init na po it's okay wala problema ako di ko mo reklamo ginana guys kay kung mag-ulan malipay gid ko as in wow. And malipay jud kung muulan guys sa tinuod lang mas malipay pa gani kung ulan guys sa init naudit na muna nga mingawon jud ko sa weather sa Germany. Best jud ang weather sa Germany. Bisag summer dito. Bugnaw gihapon. Pero napoy times guys, grabe jud kainit sa Germany tunto ako tong summer. Pero okay ra kaayo kay talagsa naman mo init. Pero karon jud guys, autumn man sa ila, almost winter na. December 19 mag-start na ilang winter pero wala pa gani nag-winter guys, mura nag-winter dito. Gaulan na og snow. Tingnan si Jerbot na I want to experience good guys. I want to experience good rainy na ba yun? I want
want to experience yun guys, winter season. Pero di pa siya musugod guys nga mo ato ko. Hindi kan pa mi plan next year. Pero di man ko niya paantuon lagi og Germany pa kay daghan pa lagi plano na may business nga pang tarukon na may business is tarukon kay magtarok man siya og building. Una nga kuan sa guys, next year iya maghapon kong ipasuroy guys, but only Asia. So actually nakabook na mig tickets yan na kaya may mga itineraries uban ako akong ubang cousins nagtumiog kuan Vietnam. Actually nakatulog ko Vietnam guys, tumig Vietnam, Cambodia and Thailand. Kana Cambodia ug Thailand wa ko kana. Vietnam nakaadto na ko ug Malaysia. Pero di man siguro sa Hanoi mangguguna to guys atong sa Vietnam. Hanoi, Sapa, karon ang among buwan kay Ho Chi Minh na among airport. So I don't know ang mga tumiog Hanoi. Di siya guys. So di gapon man zero akong vacation sa kuan next year. Pero I hope kuan singalan ani ay lang lawas po ko. Yeah, igor ako nituyok guys. Kaya matulog lagihan. Igor ako nituyok. Okay. No U-turn dito ng dapita. Ay siya guys. Dirira ko. Kaya maadto kog langihan. Magpalit ko o gulay na food. Wait. Palit ko o carrots. Kay di man ko sa akong favorite na pagkaon. You know, maghimo ko bola. Paborito gina ako siya guys. Either fish or chicken akong isabol. Filet. Wait, what's this? Patakar ako chins of gear. Yeah, mani siya guys. Ito ko lang yan, bitog soft drinks. And yung ko carrots. Kaya akong isagol sa ako. Bola. Yeah. Gutom na gani ko guys. Nagkamote raman yung today. Akong breakfast. Kamote and gulay. Kaya wala po kalungag.
for the rainy. Tapos balayang akong folded umbrella. OMG. Hindi ako matutabuan guys. Hindi ako manggod ang kalahian pag sa tabuan guys. Kaya ang tabuan, they are too cheap. Ilang mga baligya, very cheap. Labi na sa gulay. Dali na ka sa sentro, sa pinaka-public market. Kuan dali. May Saturday meron, may sunod parking. Sa public market, mga guys. Nana sila'y patong. Tapping to the Toyota Rush. Yan, sunod din siya. Kita siya parking, I'm sure. Ako, amot lang makita ko parking. Kung di ko kita dari, libot na lang ko sa pikas. Okay. Libot na sa pikas, guys. Okay. Parking mo na dari. 9 parking. Wala. Wala. Uy. Masulot ako dari. Ay, nine. Be. Putik sa iya. Yung tanaw na ko, makaparking ko dari. Grabe ka close kayo eh. Suksok gid girl. Grabe ka sulod man. Gamay ba akong car. Pero very close na gyud. But that's okay. Okay, nakasulod ko guys. So, ito guys. Abot naman ta. So, magbabay na ko. Babay mo mga chup-chup.